The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Galatians 5:24-25 says, those who are Christ's have crucified the flesh with its passion and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Ezekiel 36:26-27 says, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgments and do them. Matthew 13:23. He who received seed on the good ground is he who hears the word and understands it, who indeed bears fruit and produces some 100-fold, some 60, some 30. Romans 6:6-8. Knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. For he who has died has been freed from sin. Now if we died with Christ, we believe that we shall also live with him. Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa itong tagsa-tagsa ka kaugalingon, ang atong kalag, kung nanapay sala diha, gikinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which is the recovery or rebound technique. Nga atong gamiton aron sa ingon niya na kining maong mga sala nga niya pa sa atong kalag karon ma-flush out nato pinagi sa paggamit nining 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diya sa imong kalag, gikinahanglan nga imong gamiton kanang imong free will, imong kaugalingong kabuton, o sa paghimo nimo sa labing manungdanong desisyon, which you can make the most important decision you can make in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diya sa John 14:6, on sa gisulti ni Ginoong Jesucristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa, sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdalak namo na usab nining dapita karon aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, sa pagtuon sa among pulong, gikini og subay og sunod sa imong mando.
nga patubuon ang among kalag diha sa kahibalo ug sa grasya bahin kang Ginoong Hesukristo. Atong pagsunod ni ining imong mga pulong 2 Peter 3:18 nga naghaingon, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Musa agi kani og pagsunod lamang sa imong mando. Salamat o Dios ning among Bible study pinagi sa YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, panalangini kini karon. Ini nga among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, atong mga higala, nga mga suki na nga nagasunod ni atong daily Bible study, ug labas tanan kaninyo mga igsuon diha ni Kristo. Fellow believers, welcome once again ninyong tanan. Okay? So, again, let us make use of this grace provision. Dili kita takos po dawat ni bisang gani atong kinabuhi. Nga gipa lungtad pahangtod ning higayuna kini. Grasya ra gyud. Kumika lawas kaluoy sa gugma, kortesiya o sa grasya sa Dios. Dili kita takos. We don't deserve it. We don't earn it. We don't work for it. So, karon padayon kita sa atong pagdupot din atong tunanan karon nga atong gisugdan kagahapon. The title now, or a new title that we are taking up, is The Unfailing Love of God. Unfailing. Dili mapakyas o kani mapadinayunon gayud kining maong matang gugma sa Dios. Ug ato na magisugutan kagahapon agi og review lamang nga ang gugma sa Dios dili kini pareha sa gugma sa tao. Okay? Kay ang tawhanong gugma lahi, just the opposite. Ato na maghisgutan kagahapon nga ang gugma sa Dios, no, transcendent kini, put pasabot nga di gyud kini mapakyas o nagpabilin gayud siya diha nga absolute og you see, God's love is transcendent to human love. Mao na gingon nato kagahapon. Kaya kitang mga katawhan have no natural ability to relate to divine love. Wa man gyud. Apan ang gugma sa Dios, mo na itong gingon, it is self-motivated, unconditional, infinite, and absolute. Apan ang tawhanon nga gugma is just the opposite. Object motivated, conditional, finite, o relative. So mo na nga aron kita dili maglibog, no? Kung ato itandi ng gugma sa Dios ngani sa atong gugma ingon nga mga katawhan, we have to study and learn, of course. Masilsil nato ang mga attributes sa Dios, divine attributes of love with their own deficient concepts of love, unless they become cognizant of God's essential nature. So mo na nga atong tunan, atong ilakbitan kagahapon ang napulo ka nag-unagyod nga mga kinaiya sa Dios. Ang nag-unagyod ini ang iyang pagkalabawang makagahom, sunod ang iyang pagkahingpit nga pagkamatarong, ang iyang hingpit nga ang iyang hustisya. Okay? Perfect justice, unsa pa? Ang iyang gugma, hingpit. Nya siya kinabuhing dayon. Siya labaw nga makagagahom sa tanan. Siya nasayod sa tanan. Siya ana sa tanang dapit. Way suok ning kalibutan nga wa diha ang Dios. Og siya dili na gyud mausab. Mao ra siya kagahapon, karon ug hangtod sa kahangturan.
og siya ang kamaturan. Mao kana ang napulo niya ka mga kinaiya. Og sa diha nga atong masilsil kining napulo ka mga kinaiya sa Dios. Then magkaanam og kaklaro nato ang iyang pagka-Dios. Kay actually, ato na maghisgutan, taon-taon na kadtong bahin sa kanang atong gihisgutan ang pagkaana ay Dios. Okay? Now, of course, naran na nimo nagpaminaw nini nga atong pagtuon, bahin nini nga, kung di ka mo tuog na ay Dios, then imo na kana. Imo na nang tulubagon nga to sa Dios. Okay? But we already stand firm on that conviction nga itong nakatunan diha sa iyang pulong sa Dios nga siya na God exists na ay Dios. Okay? Mao ka na nga itong gistablisar una unya sunod kay ana may Dios siya mo padayag siyang kaugalingon. He reveals himself. Unya sunod niya na ang iyang pagbutyag pagpadayag siyang kaugalingon, undanon yun na. Undanon. Pasabot it makes sense. O niya, gawas pa niya na, ang Diyos na ay plano. Okay? Ana siya plano. He has a plan. O, di ba niya nga kanang planuha, ang tumong niya ng maong plano sa Diyos, ikaw. Ako kang gitudlo nga ikaw gyud mismo nagpaminaw niini. Ikaw ang object. You are the object of this plan. So, tungod kay ikaw man ang tumong niining maong plano sa Dios, then you owe God a hearing. Ginahanglan nga maminaw kaniya. Nga imo siyang kanang paminawan. Si aron maklaro nimo niya maugmad na niya karang imong pagtuo nga lagi Dios. Ug mao na nga ato man nag-establisar kanang akong balikon nga there is God or God exists. And then sunod niya na God reveals himself. Niya ang nagsunod niya na he makes sense. Undanon gyud ang Dios. Nya ang sunod niya na nga siya na ay plano. Ug ang tumong niya ng mong plano ikaw tao. Ug therefore kay ikaw may tumong nining iyang plano, then you owe God a hearing. Utangan ka na kay tulubagon nga maminaw ka kung kinsa ug unsa ang Dios. Kini nga itong ipangisgutan karon. This is already one of God's manifestations of himself or revelation of himself. So mo na nga aron dili nato ma-distorted kanang murag malubog nato tungod kay wa tay doktrina, wa pa man tay kamaturan. Of course, mao ra gyud dangatan gyud. Kung wa kay pulong sa Dios diya sa mong kalag, the tendency is the propensity ni mo is that you distort. Laino ni mo samot. Now, mo na, it would be difficult for you to grasp. Di yun ni mo matugad. So, we have to have that knowledge of this magnificent love of God. Kay kini, giingon nga, it engenders a response in a devoted love for God. There is reciprocal love. We need to reciprocate in gugma sa Dios. This reciprocal love results in a life sa usa ka kinabuhi nga kanang puno sa kalipay o ang kalig-on, stability, o ang atong pagka-okupado na niya sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. And og naay elevated appreciation sa grasya sa Dios. Ana nimo makanang makabot kanang dapit nga diin
ana na kay kanang higugma sa grasya sa Dios. You see, unsa gisulti sa 1 Peter 1:8, it says in English, and though you have not seen him, you love him. And though you do not see him now, but believe in him, you greatly rejoice with joy inexpressible and full of glory. Now, no object is more exalted to contemplate than the person and character of God. Tinuod yun. Kaya ang iyang kanang majesty, sa Binisaya sa majesty, ang kamabulukon, ang iyang way kinutuban, hingpit nga splendor, perfect splendor, dili yun ni mo matugad. It's unfathomable. Na ka na sa Roma 11:33. Bitaw to si Moises atong hisgutan man ni kagahapon nga si Moises was confronted with the person of God dito sa diin at the burning bush ug siya gi manduan sa kanang hubo sa iyang sapatos, take off his shoes tungod kay siya nagatindog siya sa balaan kayo nga unsa nga a holy ground. Okay, so kadto si Moises wag yun siya kanang siya kasabot siya kaugalingon sa iyang nakita. He was awestruck tungod niya itong physical presence na gyud sa Dios. Mo tong kanang hubong siya, he hid his face. Kana gikuyawan man gyud si Moises sa kanang sudong niya. Naman na sa Exodo 3:5 nga to sa 6. Kita ang mga magtotoo on the other hand. Should not be afraid to look. Dili kita ang nga mahadlok. Kay ang pagpadayag sa balaang kasulatan nagatugot sa matag magtotoo to see the stunning essence of God and to understand sa iyang kanang essential nature, bahin sa Dios. At no point does the believer feel his limitations more than when confronted with the overwhelming personage o ang why limiti nga katakos sa Dios as revealed sa iyang mga pulong. So mao ni nga itong gipangtunan. Now, of course, by definition, ang essence, unsa may pasabot sa essence, it is the basic constituent of a thing, the intrinsic nature of something. Diin it underlies all outward manifestations. Ang iyang kinaiya ba? So, ang kinaiya sa usa ka butang is both permanent and unchangeable. Permanente ug dili na gid mausab. In contrast to that which is, accidental, ephemeral, or superficial. Now, by the way, kining na Grigong pulong diha, noun, a Greek noun, gagi, ousia, O-U-S-I-A, ousia. Ang pasabot nini, being, substance, or existence. Ang essence nini, nagkahulugan o kanang suludnod or intrinsic nature. Tinuod yun nga kanang true substance, ang kalidad sa usa ka tawo o ang iyang kinaiya ingnon talang. So kining maong essential qualities kanang dili makita apan gipadayag sa usa ka tao pinagi sa iyang pag-express through his thoughts and actions. So ang essence o kinaiya sa Dios
equals his being or nature. Kung kinsa o unsa ang Dios. So, the individual qualities and perfections ni ining Diyos nun nga kinaiya, gitawag kini og attributes. Kay kini sila, mao man ni ang giingon nato nga essential characteristics sa pagka-Diyos sa Diyos. Nga unsa man. Ang pagka-Diyos sa Diyos, eternal, hangtod sa kangturan na dayo na, absolute, wagyoy kanang makatandi, way makatupong niya na. It's absolute. O inherent na diha kaniya. So, ang mga attributes sa Diyos, dili na mausab. And they can never be separated sa kinatibukan sa iyang kinaiya. So, mo na nga ang Diyos nagapadayag siya siyang kaugalingon. Di pa dugay ang itong gihisgutan ka na. Now, bisan tuon ngang tao, dili gyud niya kanang ma-define sa hingpit o iyang matugkad bahin sa Dios. Ang Dios nagapadayag siyang kaugalingon aron nga ang tao in a limited way makasabot sa iyang siya o sa iyang kinaiya. So, ang tao derives true understanding of Him pinagi sa iyang pagpadayag siyang kaugalingon. Pinagi diha sa Biblia. Ang Biblia nagapadayag nga ang Dios Espiritu. Pneuma. Sa Griego. Pneuma. P-N-E-U-M-A. Naman na sa Juan 4:24. Ang Dios immaterial. Ang iyang kanang pagkasiya nga, ang iyang essential being is a spiritual entity. So, ang Griegong noun nga pneuma, nagpasabot kini og gininhawa. You see, breath. And is something invisible, dili makita, pan tinuod. Ang Diyos mismo, therefore, ang Diyos dili makita, apan tinuod, matuod. Kasabot ka? So, og kining dili makita nga Dios, He exists as three separate and distinct persons. Namaw na ni so tagamay nining Trinity. Now, ang Trinity, gigamit kini to express three persons in one Godhead. Okay? Diha sa Trinidad, dunay tulo ka managsama. Ingnon talang sa English, maglisod naman tamo binisayan ini. There are three co-equal, co-infinite, co-eternal persons. Okay? Diha sa Trinidad, adunay tulo ka, kung balik dunay tulo nga co-equal, co-infinite, o co-eternal persons with one essence, usa ka kinaiya. Now, kinsa man sila? Ang amahan diha sa 1 Corinto 8:6 ug Epeso 1:3. Sunod ang anak diha kana sa Salmo 2:7, Kolosas 2:9, ug ang balaang Espiritu Santo, Exodo 31:3, 1 Corinto 3:16. So, ako kang giyatagan sa mga bersikulo nga nag-suportar niyan. Now, okay, padayon ta. Ang Biblia nagpadayag nga ang Dios usara. Okay? Di man yun na. Kaya narabay uban diya nga mosinta kung maghisgot na tanini. Well, kanimo nga bag-o pa, just have an open mind. Buksi lang yun ang imong salamutan. Kaya ang Espiritu Santo na ang mo
padayag yun ni mo klaro pagpatinaw pagyugsamot. So the Bible states that God is one. Naaka na si Deuteronomy 6:4. Deuteronomy 6:4. Now, ang pagkausa sa Dios called His glory, ang iyang kahimayaan, mao kini ang kanang identical essence o kinaiya in all three persons of the Godhead. John 10:30. Now, sa pagkahiusa sa Dios, in the unity of God, there is only one essence, one substance. Okay? Paminaw ba yun ini? Therefore, ang Diyos is one in essence. Usara sa iyang essence, ang pantulo sa persona. Ang matag sakop sa balaang Trinidad is a separate person, lahi, individually possessing matago sa kanila na nag-iya o susama identical, eternal attributes. Matthew 28:19 ug 1 Peter 1:2. Now, ang Dios nag-exist, ana siya eternally. Dayo na manggod ang Dios. God is unsustained by Himself or by any other source. Why nag-sustainer niya? Siya mismo. Self-sustaining ang Diyos. Okay? He is the ultimate source with infinite capacity. So, siya ra ang tinubdan sa pagsustainer siyang kaugalingon. But does not need to be sustained himself. Maginahanglan. Ang Diyos, why sinugdanan? He has no beginning. Ang balaang kasulatan, ang daang tugon, the Old Testament, nagatawag sa Diyos o Yahweh, nga nagahulugan og self-existent one. Okay? Unsa may binisayaan ni self-existent one. Anyway, masabtan naman nato. Siya ang hinungdan sa tanan nga anaa. He is the cause of all existence outside himself. Apan, why inunta? He has no cause for himself. Ang pagkaana ay Diyos, hangtod na kini, o dayo na kini, o dili na mo sab. Okay? Nakasabot ka ba sa akong pagpadayag nini? Now, ang atong huna-huna, ingon nga mga katawan, finite ni nga to. Ang iya sa Diyos, infinite. So, the finite human mind, labihan kadlisod niya, maglisod siya pag kanang inunta paghuna-huna ug pag-reflect sa infinite na God nga immaterial o immaterial. Now, ang limitado nga inunta frame of reference sa tao, dili yun makasabot fully, dili makasabot yung maayo or even properly illustrate the invisible. Kay infinite God ang Dios. O hingpit niyang kinaiya ingon nga Dios. Now, sometimes there is a parallel between the kinaiya sa Dios o sa kinaiya sa tao. Ang parallel ni ini limitado. So, ang kinaiya sa Dios tinuod. Okay? Real. Man's essence is real pod. Ha? So, ang kinaiya sa Diyos, dili makita. Ang kinaiya sa tao, di pod makita. Now, sunda ko nini ha. The nature of God is unseen.
The nature of man is unseen. Now, ang pagka-Diyos sa Diyos, adunay gitawag og kanang di lagi makita. Ang iyang pagkasiya dili makita pad tinuod ang iyang mga kinaiya. Ang kanang kalag sa tao has invisible but real attributes. Sama pa lang din sa atong pangunahuna ug ang atong kabubuton ingon nga mga tao. Now, beyond this, labaw pa niini, gawas niini, walay parallel between divine essence and the essence of the human soul. Wala. From which man can draw understanding. So, ang bugtong paagi nga masabtan ang mabulukon sa gugma sa Dios, mao ang kanang susi gyud sa kinaiya og mga kanang characteristics of God himself. Mao bitaw ning atong gitun-an ang napulo gyud niya ka mga kinaiya nga silsil na gyud na sa atong limbatakan, sa atong kalag. Kay kung mailhanan nimo kini, now manam-anam na kini og unsa kahawan gyud nimo ang bahin sa gugma sa Dios. Kay ang atong basihan lamang pinagi sa iyang pulong diha sa Biblia. Ang Biblia, the infallible Word of God, mao ra kani bugtong kanang basahon. The only textbook, the single communique about God ug sa iyang gugma. You see? Gani, ang Biblia defines God in terms of attributes. Aron ang tao kanahuna-huna makasabot sa kinaiya sa Dios. So, ang mga kinaiya sa Dios, mao kadto to atong isgutan: sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omniscience, omnipotence, omnipresence, immutability, and veracity. Kining tanan napulo ka mga attributes sa Dios are of equal value. No one attribute overrides another. Kini sila nagalihok in complete coordination and harmony. Nga way pagkompromiso ngadto sa iyang kinaiya. Ang tanan ng mga attributes sa Dios, essence, na diha present in God, but they are not always apparent at the same time. So, mao bitaw atong giihimplo nga the properties of light illustrate this concept. Ang suga, ang matag kanang bulok, bulok ba ning color? Every color of the visible spectrum ana diha sa an array of white light. Apan ang matag kanang bulok are only seen under different circumstances of reflection and refraction. Mao pod ang Dios. Ang iyang kinaiya may manifest certain attributes in one situation but others in different situation. So, sa matag kaso nini, no matter which attribute is reflected, God's total indivisible person is completely involved. So, mao na nga imong makita ang paghulagway niini sa attributes of God's essence. Kining maong mga attributes niya adunay gitawag og specific relevance niini nga atong pagtuon bahin niini. Kay ang Dios man mo ay nagadetermine nga He would deal with sinful man pinagi sa gugma in coordination with His righteousness and justice. You see? So, mo ni atong gitunan righteousness sa Dios,
ang iyang gugma, ang iyang hustisya, ang iyang pagkalabaw makagagahom, ang iyang dili na mausab, ang iyang kinabuhing dayon, ang iyang pagkakamatuuran, ang iyang pagkasayod sa tanan, iyang pagkalabaw nga makagagahom sa tanan, o sa iyang pagkaanas tanang dapit. Ayaw na ginagalimti. I hope di na ginanimo makalimtan. Kaya mo ka na ang, kung ikaw magasangyaw na, mo ka na ang pagpaila-ila sa tao nga di ba magtotoo. Pagpaila-ila sa Diyos kanila. Kaya mga di magtotoo man sila alamag. They don't have any idea or don't have any clue as to who and what God is. Wala. Ang ila region nga sayran nga, mo lagi nang itawag nila atong kanunay ng gisgutan ng preconceived notions nila nga mo ilang himatan, mo po'y kuno'y pagkamatyan. Bisag diud mao na luoy ang tao nga anaan niya na nga wa na gyud siya pagka unsa tarog mao na nga kay gituhuan man gyud niya nga mao gyud. They are too dogmatic ingnon ta. So mao na nga dili sila ingnon ta, dili sila gawas nun. Ang dili magtotoo, dili gawas nun. They are not free. They are always in bondage. Gibugkusan sila sa talikala sa pagkabuta gid nila sa kamatuoran. Kay kining nagadumala ni kalibutan ng Satanas, mao ba'y magabuta gyud sa mga katawhan nga dili makakita sa kamatuoran. John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Mao ni atong gitunan kining dili gyud kanang mapakyas nga gugma sa Dios. Kay akong balikon nga God deals us with His love. Pinagi siyang gugma. Kung ato ni padayon og maayaw kalimot sa pagsunod niini, pagsubay niini, minungdanon kayo gini sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, gugma sa Dios nga dili gayud mapakyas, magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo niining laing gayon nga imong yatag kanamong kay gayunan nga makapadayon kami sa pagkat-on sa imong kamatuoran. Ilabi na nini among gitunan nga the infallible or unfailing love nimo. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo niini. Dada kami ugma pagbalik din nini nga among pagtuon sa imong balang pulong. Salamat o Diyos sa grasya. Ngayon nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo among bugtong manluluwas. Amen.